1 Peter chapter 1 verse 15 to 16, verses 15 to 16. 1 Peter chapter 1 verses 15 to 16. Mubalik tas pangbarog mga igsoon. Balikon ako, unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 15 hangtod sa 16. Ara na gid? Pag kinabuhi, hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Usbon ako, pag kinabuhi, hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Magampo ta. Makagagahom namo nga amahan, salamat kaayo Lord nga niining takna sa kabuntagon. Gihatag gihapon nimo ang dako kayong kagawasan o kahigayunan nga kami magkatapok Ginoo, makahalad og mga pagdayeg, makapaminaw sa mga kasinatiag, mga testimonig, mga halad nga mga awit. Ug salamat o Dios nga sa gihapon ang kahigayunang makapaminaw sa imong mga pulong among gawas nun nga naangkon ning adlaw. I pray, Father God, nga gikan sa pinakalinghod nga edad nga naabot aning tinguga hangtod sa pinakahamtong, walay magpabiling gahig ulo. Kaming tanan magmasinugtanon diha kanimo o Dios. Pinaagis pag kinabuhi sa mga pulo nga among nakatunan. Kaming tanan o Dios, dili man napakyas gayud kami. Kaming tanan mga nagkinahanglan sa imong kaluoy. Nagkinahanglan sa imong pagigugma. Sagako sa pagdawat o pagpasaylo, Ginoo. Kaming tanan nangandoy nimo ni ining taknaa. Sa may sulod sa mensahe, nindot man ni, sakit man ni, or unsa ba ang imong mensahe karon? Among kalipay nga makatunan ni og amo ning maikinabuhig dawaton namo ni Amahan. Mao ni o Dios ang among gipangayo. Ug badawat namo ni kanimo pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kitang tanan magaingon, amen and amen. Mayong buntag. Ang uluhan sa atong pagtuon karon mga igsoon ingon diha nga ihalad ang balaan nga pagsimba. Ihalad ang balaan nga pagsimba. Muna ang atong pagtuon karon. Sa Old Testament, minaw tag-ayo. By the way, kanang buntag sayo, amo dyan nang i-arrange og ayo ang mga bangko. Saitan pa dyan na namo. Especially sa gawas. So, gituyo nga na ay distance nato kay og magpilit ra, magsige magog istorya, bisag naay gawali. Ang uban maning kamot nga makapaminaw atong gatestimony kay og hinay ang microphone inganana. Di na makapaminaw kay naman pay magstoryahan na god. Dayon tulo man na siya katalay nga bangko diha sa gawas, tulo ka row na siya. Ang likod ana inigabot nato kanang magsugod padong nata magsugod nagsimba na bitaw. Wala gyoy magtindog ana sa likod kay naay mo CR diha manggod mo agi. So wa nay agianan. Then ang mga bangko pod guyuron po didto sa duol anang naay mga lubi so wa gyoy agianan. So ako lang ning pahinomdom ayaw na nato i-move pa ang mga bangko. No? Ayaw na kay lisod manggod ka ayaw sige kada Domingo magsimba na ta ma-distract ang uban. Dayon imbes nga ga-focus na ta og dayeg imo pang kinahanglan duolon ditong sulod mo dito pangitag bangko lingkod mo diha kay naagianan ni mo ingana pa ta. And then sa mga parents ayaw ninyo padad-i og garter unsay tawag ana pitik lastiko tabang tawon mo badlong oy na stress jud og ayo ng ato mga teachers ngano man magpiktanay sila dito. Minaw na unta ako sa nya kay gipiktan ang bukton. Kinsa man ang sala ng mga bata pamina sila. So before sila maanhi diri tan-awa daan sila o simba tong tuyo dito ha ingana bitaw. No? So ato jud silang i-encourage mga igsoon. So yearly na nga naay mo graduate dito o nya ato na silang tagaan og Bibles kada naay mo labang dito. Diri na sa ato
So mao lang to, ako lang po ning pagdasig pagpahinumdom nga ato na himuon mga igsuon kay aron nga kita pong tanan mutubo diha sa Ginoo. Okay ba ta diha? Amen. Okay, so ato na ta sa atong pagtuon ingon diha nga ang Dios nag-ingon diha sa unang Pedro 15:16 nga pagbalaan mo kay balaan kong nagtawag ninyo. In other words, kung mga lagad na mo nako, pagbalaan mo, ayaw na mo paghubog-hubog pa dito. Ayaw na mo pagpanglibak dito. Ayaw na mo pagpangdaot. Ayaw na mo pakitag dili maayong panag-ingnan. Kay ako nga nagatawag kaninyo balaan man. No? So in other words, pag naghimo ta og mga butang nga di ka lugod-lugod sa Lord, dili ka himutan sa Ginoo, mahimo putang dako kayong kapandulan. Imagine na mga igsoon na akay dasigon dito. Uy, nagsimba naman imong pares. Ta, simba ta. Di ko, kay hana man lagi si Kuan. Muray, itira ana, ugma. Di ba? Muna, gitudlo ni mo, pastor. Imagine na, mga born again, rabadjud ang iingon. Kanang mga born again, kusog na silang manghilabot, inig ka. Labo, mga balaan kayog, madumingo. Murag, kwanta na mo nang gihangyo mo nako nga og unsay atong madungog gikan sa pulong sino ato dunay kanabuhi aron dili ta pandulan. Aron dili ta mahimong maghatod og kaulawan sa ngalan sa Dios og sa ngalan sa katawhan pod sa Dios. Kay usara ang maghimo alahig naman tang tanan. So si Lord pag nagtawag si Lord og pagkabalaan, dili ni ingon nga ako ra kanunay gitarget haskang malasa po ning pagkasimbahan ako. Dili ingon ane. Every time mo dong ta dinhi sa church ginatudluan gyud ta. And akay makita nga ani si pastor, kani si pastora, kani si kuan. Tulubagon po nila na sa Ginoo. Kung need nimo silang iampo o ma-born again po sila na iampo. Okay? So, mao ni ang tawag sa Ginoo mga igsoon. Pag balaan kamo kay balaan man ako nga nagtawag kaninyo. So ihalad ang balaan nga pagsimba. Sa makadagang panahon nga mudong tagsimbahan pero gabalon tagsala. Okay ba ta diha? Or pag abot nimo sa simbahan nakasala ka. Kay simba kas Ginoo unya saba kayo ang nasa imong tapad. Sama ni sila oy. Pwedeng ingana po no? So dagang mga panahon nga nagsimba tas Ginoo nga ang nasa atong kasing-kasing kasuko. Ang nasa atong kasing-kasing mga pagdumot, ang nasa atong mga kanang moingon ta nga basta daghan kaayog gyud tag hinluonon sa ato kaugalingon mga igsoon. That is why dili ta makahalad og balaan nga pagsimba. Mas masabtan nato na ato ablihan sa Romans chapter 12, 1 and 2. Kanang giingon ni 1 Peter 1 verse 15 to 16, makasabtan nato nag-ayo sa Romans 12, 1 and 2. So, kini siya, usan ni siya ka common kayo kay kanunay ning hisgutan ni Reverend Beck every time si Rev magwali dire. Napabata? Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamos pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Asa itugyan atong kaugalingon? Adto sa Dios. Ayaw padaog sa imong problema karon, itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Dios. Then, ingon nga unsa, buhing halad. Hunong sa tadiha. Ingon si Lord, tungod sa dakong kaluoy, ngayang ipakita diri kanato, itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga usa ka buhing halad. Nganong niingon man si Apostol Pablo, ngadto sa mga taga-Roma, nga itugyan ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Ngano man? Tungod kay sa New Testament, patay ang ilang ipanghalad sa Ginoo. Sa Old Testament, ang requirement dito nga magkuha kag pinaka-ligon, pinakatambok, walay daot, 1-year-old nga baka or kanding or karniro, unya patyon na siya og ihalad. Patyon og ihalad. Now dinhi sa Romans chapter 12, verse 1, ingon siya nga itugyan inyong kaugalingon, ingon nga buhi nga halad, dili patyon. Nga naman,
Tungod kay ningon si Paul, patay na kita sa sala apan buhi ni Kristo. So kung mugsimba tas Ginoo nagdala ta og sala, buhi pa ta diha sa sala ug patay ang atong halad. Nasabtan nato kayo? Murag ingon si Paul nga itugyan yung kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Ug dili lamang kay buhi kanang gaginhawa ka ba? Napadyoy sunod niingon siya. Balaan og makapahimuot kaniya. Okay ba ta diha? Pag maghisgot na gani nagpagkabalaan mga igsoon perting daghanang maligsan gud ani. Unya disud kayo nga moyon tag Kristohanon man ko pero way pugsanay. Kristohanon man ko pero way hilabtanay. Kristohanon man ko pero ingana bitaw. So perting disuda dun eh. Ingon siya nga balaan og makapahimuot sa Ginoo. Makadaghan naman dyan ang gihimo natong pahimutan nato to isig katao. Sa mga anak, pina-surprise dayon nga naay sakyanang maabot yung balay niya, kunyari maningil. Nay, gapa-deliver ka nay, og ikaw ba ni si Rosalina Humawan? Naa kay gi-order nay nga tulo ka sako nga feeds. Hala? Ma'am, wala man ko ga-order anak niya. Inig-open dahil sa sakyanan, Happy birthday to you. Gibuhat na sa mga anak kay buot nilang pahimutan ang ginikanan, di ba? But si Lord po nangandoy pong mahimuot siya sa atong kinabuhi. Kaysa makadagang panahon gipahimutan nato atong kaugalingon. Pina ato den kagawas, pina milk tea, palitan nimo imong kaugalingon og nindot. Anin mo pahimuot sa ato isig katawo, di ba? Pero labaw sa tanan mga igsoon tinguhaon yun natong mahimuot ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mao jud nay pinakatinguhaon gyud nato mga igsoon, mahimuot ang Ginoo sa atong kinabuhi. So naatay complain, pastor, gipasakitan ko, pastor, ingani pastor. Pangutanan ko, sige lang. Ang akong pangutanan nimo, nakapahimuot pa bakas Ginoo. Oh, pastor, sakdi sila. Ano lang, ganyan lang. So, and then ningon siya sa verse 3, kanina, di ana ha? Ani. Kada usa tani, apil ang nagwali tanawa. Ayaw kamo pagpahiuyon sa mga pamatasan ni ining panahon na. Parang mas masabtan, ayaw pag apil-apil, ayaw pag kopya-kopya, ayaw pag suhid-suhid. Tanawa niya itong mga ilisan, puro na kinurian. Si tanaw o Korean. Nga na, mga ilis na to, mga Korean na. Nya sige po kag tanaw og mga kanang probinsyano. Palit tayo na yung kag jacket nga pinaitom nga sinawon. Nga bisag kung saan kag bunal og pala, buhi ragapong ka. Hala? No? Kung asay daghan unya mas bibo tuwa ka dito nagapil-apil. Ay adtong ko sa church gamay ram na sila diha unya. Wa na koy gugma, wa na koy kalipay, wa na ko di nako. Imo po na. So ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon. Na unsa na gani pamatasan karon? Usuron ka nang magbulag-bulag. Magsaibit-saibit, magkabit-kabit, backride. Muna yung usuron. Bisan mga Kristohanon, mao gyapon gipang buhat. Lami pagkantas, mga nanglabay kapanahunan, gipakilig ang tibuok, kalibutan. Na, ang biyaya'y darating kahit di mo hiniling. Pag-abot sa panahon, boom, wala. Gabulag na. Good example kayo. Okay ra day bisan day si Chris, bisan day mga Christian, okay ra day na. Muna iuso karon. Sa among barangay gabayluanay nag mga bana o asawa. Tinuod ni barangay Puhagan. Ako na i-mention. Ingon si Lord ayaw mo apil-apil ane. Dita maulaw. O napoy uban, aritas lain na pong bahin. Lain na po, ayaw na po ng kabit-kabit pastor kay ari na po ta pastor sa mga kahilayan. Aritas kahilayan. Kanang Kristohano na ka pero kusog yapon kang mubawog dito sa diskuhan. Nagtuwad-tuwad ka sa Facebook, mura ba kag gibayran?
No? Sa simbahan, amen, amen. Sa gawas, imo na po, Brad. Aka na. Usog kayong mudawat og tagay. Di mo pakli og Biblia, pero sigig ukay aning baraha. Hala no? Wala na ibalog unsang bersikulo ato, pero di malimtan ang maintain. 5 na ka tuig. 315. Rambulan. Sa pailain, daghan kayo ni. Daghan gyud kayo ni. Sa issues mga kabatanunan, wala na itahod sa ginikanan o gusto pagani nga ang ginikanan maoy patahuron sa anak. Murag feeling nato nga og badlungon ta sa atong ginikanan madisgrasya ta. Kung badlungon ka di nakakahumag ka og maon, mukuyog kas barkada, makahuman kasi mong kaugmaong pag-eskwela nimo. Di ba ingon ana na? Ingon si Lord ayaw mo sunod aning pamatasan na. Unsa pa yung mga pamatasan karon? Mga tao, ratol, hadlukan, mabalakon. Kaya especially mahal ni mga palaliton. Asa na ko ani, asa na ko ani. Mga uban, oy, natay nagplano nga mo migrate katong niingong mamauli na lang mig Davao, ang uban po mamauli lang mig Cebu, ang uban mamauli lang mig Manila. Sultian mo na ko bisan pag madato mo ditong dapita ug wa mo'y Ginoo dito. Kundi mo mga lagad sa Ginoo dito, di mo intak sa Ginoo, wala gihapon. Kaya ang Ginoo may pinaka-importante na to. Usa may pamatasan karong panahon na, hakog sa kwarta. Kinahakogan sa kwarta. Kabalo ka mga igsoon sa time nga limitado na kayo ang naani mo, kulangon pas imo ang gikinahanglan, nya imo nang ihatag sa uban, diha di ay ang panalangin. Kadtong niagi, ako, kanunay ako nag-declare, nag-pray, and then, kanang akong ginapray sa Ginoo, ako dyan ang gituohan. And this time, wala sa ko ni, kuan kay gani, duhan ako rin kasi manang nakigsabot ko sa balas, so ampod gihatod. Ang rason ko no kay dangog, basig malubong, medto, nga na. And sige ako pray nga, Lord, maora dyan ni, ma-flooring na unya ni, ma-sit-upan na ni mga kuan unya. Kana yung komportable ang bata dito ba? Lingi siya, na mga color-color. Nga na bitaw, sige rin na ako nang i-pray. And then, si Lord nagpaabot og mga. And amazing kaayo because, kanang mga tawhana, mga igsoon, wala ko kailaan, wala po ko nakamit anak nila personally. Ngayon nga, pastor, kanang nako'y gamay nga isid. So muna, sige, ato lang ning i-save. In fact, gani sa kaming account na ay registration nga 150, I suggest sa mga young professional, ayaw ninyo ihinakog. Wa pa man ni siya ga trabaho kay eskwela pa ni siya, wa ni pang entrance sa camp akong librehon ng duha ani pastor or usa ani. Nga na bitaw, kay when you open your hand, ablihan ni Lord ang imong kamot. Ayaw ta sunod sa pamatasan karon nga kaning grabing kaayo kapag kahinakog mga igsoon. So that time na ako'y mga 2,000 siguro to nga nagunitan. Then siguro una unsaon mangyud kay di man pud pwede sige ra tag ingon God bless you panalangin ang kas Ginoo. And then naasad ko'y ako nga kanang gusto kong mupalit kay lagi palayason mo ko dito sa among room inig sulod nila. Daddy gawas ka dito kay magbulkan ka init na kaning kwarto. Unya og amin my love. So, ari ko sa church, magpahangin ko, ang hangin po dili, steady. Yung siktik tuyok. Yung ko, Lord, mo palit ko katong gamay nga, saksak bang electric pa nang gamay, ragog kayo, mga libuon guro. Yan nagsiko gunahuna, bitikon yug ka ni Lord. Bitikon yug ka. Ako ning i-share, kay usay rabag na ay panalangin. Munay problema, kusuta manugilon, pero nanay panalangin, tago-tago, kay hadlok pangayuan. Paminaw mo kayo. So, na ako yung mga toke, siguro to, wala kaabot og toke, pero ako rang dugangan sa, makuha ako sa offering, kay aron kong makapalit ana. Nakaroon kay, dili mangyud ko, hasol mangyud kayo kung kasing-kasing. So doon ko dito, bahala na ni Lord, ako ning i-let go kay, ablihan akong kamot, ikaw bahala. So, didong ko sa wayway. Gamay ra mo to kay gamay ra akong kwarta. So, palit ko ato, unya, mo to, hatod.
Pag abot na ko dire dayon ni chat, pastor, na ako'y gipada nga 2,000. Pagkaugma dito ko sa PhilHealth, wa gani ko nitiwas og bayad kay dagko nung kay bayro nun. Tag 400 naman. PhilHealth ba daw? Ako na mubayad na ko nya gichatan ko niya ayaw lang sa nagbayad de. Unahang buhi ko. Dito ko sa PhilHealth way nang lingkod ko, dihay nagchat. Wa ko nakamit ana niya personally ingon siya, pastor, kita ko nagtan-aw sad ko sa wali. Pero please lang, i-unanimous lang, pastor. Na ako'y gipadala nga seed ninyo diha. Nananghi din ko niya, ma'am. Kana nga seed, ma'am, nalipay gadang ginuhilak jud ko. And then kasigi kog chat sa akong asawa nga di lagi tanging madlok og mabalaka. Ako mong sultias tinuod. Niabot na gyud sa punto nga mo apil ka taning online seller. Di, maanis na ta diri, wala na yung magpakaroon ingnon na ni. Kitang tanan ang inahanglan. Batuman ako nalit go to mga igsoon, kabalo ka, dihay nagsid. Una katong token niya, sunod, ningon siya, pastor, na ako gisid diha. So nanangidain ko niya, siya wala pa, gamay ragyod pod kayo, pastor, pero may nalang pod na amoy mga pagkaon diha, unsay pa kinahanglan diha sa church. So nanangin ko niya, palitan ako ning usa ka sakong bugas, ma'am. Wa pa gani gipada. Naapa mo? And then pagka ingon siya, pastor, wala pa ko signa, wala pa ko are duty, wala pa ko nakagawas. Ako ang giwat-uwat. And then nagpada siya og 7K. Katong di mamakpak, wago to ipada ang 7K nila. Sabi ko, baguran ako to Lord nga gilit do kay gikinahanglan. That is why inko palitan ako ni o sa kasakong nanangin gud po ko sa nagsid. Palitan ako ni ko sa kasakong bugas ug palitan ako ning electric fan. Nanahan ako electric fan. Imagine igang kayo dito. Unya mo yung alsa to electric fan hulami ibutang sa church kay mahanginan nang naa nga practice. So kami dito igang na kayo mi. Sige lang oh. Agi provide gud ni Lord and I said, ma'am, ang tanan nga nabilin ani ibutang nako diha sa para sa simento sa hollow blocks, balas, bakal, graba. Ingon siya. Ikaw ray bahala, pastor. Unsaon na ninyo diha? Na? Tago-tago ta mga igsoon. Kanang dili ta kabalo nga mugamit sa susi nga gihatag ni Lord sa tuwa. Kanang lisong nga gihatag imbis itanom, hala, tunlon, diwanay ni turok og namo nga. Nadiha. And then, Biyernes sa gabi. Biyernes sa gabi nang usog ulan. Tunday unos. Dito gyud ko nakaingong, Lord, bahala ingog dakog CR magbalay gyud mi. Kana murag tangke arong di masudlag tubig. Kay ang tubig na ni punong sa kisami unya nangagas mo ng hurot amo mga labhanan, halap planggana butangan og labhanan. Kay kusog jud kayong unos. And then ang mga gamit sa mga Levite dito sa likod, itong mga generator, mga tanan gamit sa likod, kinabasaan gyud tanan. E naghuna-huna na po ko, Lord, kanus apa ma-restore ang naa sa likod Ginoo. Sige lang, savings lang, gunit-gunit lang kay someday bubuan raw niya ni sa Ginoo. Daghan na kay kog nasulti, no? Anyway, balik ta dito magpahiuyon. Naunsa. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon na ipabag-o hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon. Kinsay mo bag-o ang daghan na tagka panahon nga magbag-o na ko, magbinuotan na ko, promise magpaubos na ko. Sulungon sa silingan nanikbas. Ita maulaw ana. Ipabag-o sa Dios ang inyong kaugalingon. Dili si pastor makabago ninyo. Kasi si pastor na ning kamot pong mabago. Ipabago sa Diyos ang inyong kaugalingon pinaagi sa unsa man. Pagbago sa inyong panghuna-huna. Kung manghuna-huna ka nga babalakon, ipabago sa Ginoo. Kung manghuna-huna ka nga basiging ani siya, basiging ani sila, ipabago sa Ginoo. And then ingon diha, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Di ta ka makabalo kung sa giplano sa Ginoo.
Because imong bana, imong mga anak, imong silingan, imong si katawo, si pastor, kauban mo sa church, wa kabalo, unsay plano nimo sa imong kinabuhi. Ikaw sad, nagplano ka, pero di mao ang plano ni Lord. Ang plano nimo, mag-pilot ka. Pero ang plano ni Lord, na pilot ka sa lubi. O di, pod. Laing plano si Lord. Muna ningon siya, Jeremiah 29:11, ako rin nagplano. Ako nakabalo, unsa. Hindi na ito na may bawaan kung ang atong panghuna-una, puro ra itong kaugalingon, puro ra. Di na ganin mo kayang isakay mong kaugalingon. Di pag yun mo itukyan sa Ginoo, dako na kaayo ng problema. Napabata? Then, unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Kanang makahalad ka og balaan nga pagsimba, kana man ang tugyan na nimo tanan diha sa Ginoo. Amen? Og karong adlaw kuhaon ko ni Lord, di gyud ko mo balibad og wala gyud ko'y problema nga naman si Lord may nagbuot. Lami jud kay mga igsoon matugyan na nimo tanan diha sa Ginoo. Ang problema sa kasagarang mahitabo sa mga kinabuhi nato mga Kristohanon. Nay mga times nga nag-awit ang atong baba pero atong hunahuna nagnganglangyaw. Atong mga kasing-kasing naglupad. Wala di manghangkon. Tinuod? Tinuod ba? Kanang gasimba kas ginugaday, tuod ka ba? Ayaw akong isalikway. Pero ang imong una-una unsa kay ni gawas ron sa alas 9. Kuyawa og sa unyang alas 2 ni gawas sa akong numero niya. Alas 9 ra ba ko ni pusta? Yang baba, ayaw gipahilayo ka na ko. Ang imong Espiritu Santo. As kang bagaan at magnawon na. Hala. Naay mga times ka magsimba ta nga bilra perting layo atong kasing-kasing mo kuna-una. Tinuod ba ne? Ang pinaka example ani kanang naa kay kasuko sa usa ka tawo. Bisan pag muambak kalapos imong ulo sa sin sa pagsimba. Bisan pag kinikinganan imong mga langkat ning atong unsa man mga panapto ning atong gikisamid re. Kung ang imong kasing-kasing na ibabag, di gyud ka kasimba sa Dios. Di gyud ka kahalad og balaan nga pagsimba sa Dios. Ang mga dili Kristohanon ilang gisimba mga minugna sa kamot sa tao, kita pa mga Kristohanon nagsimba ta sa Ginoo. Pero mao lagi nga usahay magsimba ta, ngabil ra. Ngabil. Ngano buka nang di man ka sweet sa Ginoo pero sweet kay kaniya. Muama, ngana de muama chup-chup. Sa pa na mga ekspresyon ninyo diha oy? My love, darling, honey. Ay, tao na sweet kay bisag kadlawon na kapitok-pitok na ng mata kay katulugon na kayo. Nangamatay na mga cells organ sa ulo. Cells organ. Mga cells nimo, mga tissue nimo udi na ka-repair kay si kadlawon na pero sweet kayo. Pero sa Ginoo di pa gani kaamin nakatulog na. Lord, hinatuan ta gina. Lord kanang kahimutan nimo mga plano sa kinabuhi Lord nga magsimba media nimo maluwas unta ang members sa pamilya namo Lord maluwas. Grabe ka putol-putol na. Ang uban po magkanta I love you Lord pero tuas tapad kay si Lourdes day nang iyang tapad. I love you Lord. Naunsa naman taon-taon na, oy! Hoy, kanang nastapad ni mo, inang naapa ka? Ang mga Pariseo, suwito kayo sila unsay nakasulat aning balaod. Pero pag ani ni Jesus Christ, nasakpan sila, nga nag-alagad sila, naghalad sila, nagsimba sila, pero ilang kasing-kasing layo sa Ginoo. Matthew chapter 15. Matthew chapter 15 verse 8 to 9.
Matthew chapter 15 verse 8 to 9. Unya mga igsuon, mahibaw-an nato unsa mga butanga makapalayo nato sa Dios. Ingon ang Matthew chapter 15 verses 8 to 9. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Praise God. Pero ang kasing-kasing lang, praise to myself. Glory to God. Pero ang kagalingon, sikata na gyud ko ay. Nakapapicture gyud ko atong sikat. Di duha namin sikat. Hala no? Kabalo ka mo na kinaiyan ni Satanas nga mutapad siya sa Ginoo. Pareha na ta, Lord. Gilabay siya sa kalibutan. Gilabay siya, gipagawas siya sa presensya sa Dios. Garbo man. So, ingon diya nga, kining mga tawhana nagpasidungog kanako, pinaagis pulong lamang apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Layo kayo. Kabalo mo mga igsoon, there were times nga si Don Moen na backslide. Nahibaw siyang backslider siya, pero wag yun siya nibiya sa Ginoo. In fact, naghimo pa siya daghang mga kanta. Unya, nagsige siya awit, pero yung kasing-kasing layo na sa Ginoo. Until nasuwat niya ang kanta nga, Lord, it seems so far away, million miles or more. Ang akong gibati, karon nga na siya. Hapit na siya, mura na siya mahulog. Unsa ka na ito'y chorus, ana? I will sing. Kabalo ka, pag nasakitan ka, pag nauga ka, itong nagduha-duha na ka, giaway na kastanan, pabilin sa Ginoo, sa panahon nga nakas kangit-ngit, at tunoon kas kangit-ngit. Sa panahon nga nakas kangit-ngit, hala dut-dut o gayong sa kahayag. Munang ningos doon mo when I will sing. Ang lyrics, ana, nga ningo diha, sadang nakita nako imong grasya, something like that. Nga bisag wala nimo siya nabati, million miles, million kilometers ang gilayon ni Lord. Tungod kay nakasala ka, tungod kay nabugatan ka, tungod kay gikapoy ka, tungod kay nawadan ka gana, tungod kay nakay balatian. Awiti si Lord nga naman. Feel ni mo layo si Lord, pero si Lord feel niya naakas yung dughan gikugos niya. Makasala, balik sa Ginoo. Padayon yung kinabuhian eh. And then ingon si Lord sa verse 9, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Kay ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios, mga sugo lamang sa tao. Ako ning painumduman mo kanunay, nga ani nga church, ang atog yung madungog, kinig yung pulong sa Ginoo. Medyo sakit lang. Grabe po ka, oy, wa pa ka na ana, dugay na itong uban, ingali mo, kumita ko magwali. Iso ko nga, bahala na ka diha. Now, pulong sa Ginoo, dili ta pwede katong mga minugna ara sa tawo. Gani diha sa silingan atong barangay na ingon nga, ang God the Father ni sulod na sa kuha, duol mo na ko. Grabihan na kayo na. Ingon si Lord, walay kapuslanan ang pagsimba. Yang ilang gi-apply sa ilang pagkinabuhi, tinudlo sa tao. Amen? Ano parang maayo ang imong baga, imong kasing-kasing ug imong atay. Pag inom og 5 kadahong alugbati, 5 kadahong kamuti, kada adlaw ka og usap og buyo. Di ba mo na yung mga tinudlo sa tao? Sakto na kay gitunan po na. Pero sa Bible niya po, parang maayo ka. Pagpaubos, pagpasaylo, pag ay nagkasuko, ayaw. Na? Kabisan pagtanan, kauno nimo imong imnon, kung imong kasing-kasing, siging nabugatan kay na kay pagdumot o kasuko. Hugno, gyapon itong lawas mga kapatid. Ayaw, naapata? Sa Bible mga igsuon, gibadlong ni Lord ng mga Pariseo. Kamo, nagpasidungog ko, pinaagis nga lamang sa mga pulong. Pero sa tinuod lang, inyong kasing-kasing, layo na kayo nako. Usas mga ilhanan nga layo na kayo ang imong kasing-kasing Ginoo, di na kaganahang mo basag Bible. Kinalayuan na kayo na. Need na kang muawit anak para sa Ginoo. Di na kaganahan ang mga imong mabasa nga promise, dili na tinuod para nimo. Na ako'y gihuptan nga promise, the whole chapter gihuptan yun ako na kanang Isaiah 49. Ingon si Lord pagsultik,
kamayon ko ang mga kanasuran, kamayon ko sila, dadon ko sila diya kanimo. Dasigon ka ni pastor, simba ta, dili. Dasigon si Kristohanon, takuyog, dili. Pag si Lord na mo kamay, tawagan yung pastor, paampo ko. Tawagan, palihog. Si Lord na mo kamay, walay makabalibad. Ikaw na. Dali. Dritso kag di nimo makontrol mo kaugalingom. Taliko dayon ka. Pag si Lord na mo kamay, pagahi-gahi ka, hut doon niya, tanang paagi, hut doon ni Lord. Parang musunod ka, o di ka musunod niya, dito na. Kay tanang tao, na mga taong di mo to Ginoo, pero sa dihang magtinga na sila hapit mamatay, gauna-una na sa, impirno gyud ko ni. Kisa may mo padawat ako. Kisa may mo ampon ako ron. Nabay mo gunit sa kong ulo ang ampuan ko. Tanang tao, mga iso hapit na mamatay, nabalaka ko na sila asa sila padong. Bisan bakunsa na sila kayaga-yagaan, kagahi o buna. Sa panahon nga magtinga na sila, manawag yun ang Diyos. Nga naman, mahadlok mo na. Uy, impirno yun eh. Kagabi sa among klase, among gihisgutan ng third, kanang 3 sources of knowledge. Reason and experience ang duha ana. Ang reason, imong giskulahan, imong nakatunan, imong gieksperimentuhan, nakaton kag nakaatin kag knowledge. And then nakakong kag kaalam. And then ang experience kanang personal nimong kasinatian. No? Personal nimong kasinatian mo. Day, tiwasa sa gid tarungay mo pag-eskwela day kay lisod gyud kaayo day kanang manditso na tagka wa pa ta ka mag-eskwela, wa pa tay trabaho unya ingana na unya naana unya moy kanang makaanak mo sayo or unsa bada diha madisgrasya mo man gyud kay lisod gyud kay di gyud na nila makatunan antod nga sila na maka-experience. Munang ang source of knowledge makuha pod pinaagi sa experience. Another thing is ang pinaka tinubdan sa tanang kaalam mga igsoon nga mutubag sa tanang pangutana ang revelation nga gihisgutan sa Biblia. Og dunay duha ka klaseng revelation, general revelation og special revelation. Ang general revelation mao nga makita nimo ang tanang binuhat sa palibot kana nagpamatuod nga naay Dios nga nagbuhat ana. Ang special revelation kadtong ang Dios makigsulti siya sa mga tao to prophet, angels, vision, dreams, and most especially and most clearly si Jesus. And so on. So, guys, good mi ana mga igsoon. And sulay ka og tan-aw sa saging, hala ninduta sa saging kay ang palot bitaw sa saging mga igsoon. Yelo na kayo niya, hamis kayo siya, niya busok kayo siya. And then wala nimo siya gipalutan. Sa sude niya na ay balitok? Ano tabangi ko be? Tapurok? Bugtok? Alaka gahi siyang kaunon, upload siyang kaunon. So gusto ni Lord nga ang atong pagkaila sa Ginoo, ang atong pagtuon sa Biblia, dili lang kay panglabas, kundi makita gyud nato unsay naa sa sulod ana. Makakaon ka kana mga drawing sa pizza, dako kay mga billboard gipang plastara ng mga dapli kalsada, dako kayo ang pizza niya nang lutaw dito to mga pinya, nulon-tulon ni mga kaulion kay gipang gutom. Anang lutaw dito ning pinya mga cheese. Sa box pa lang sa pizza, tuwa kita, ganun mo. Pero, kiutobra ka sa box, wag yung kakatilaw. So, dapat mga igsoon, dili lang kakaisig pamati. Ang imong nadunggan, imong ma-apply. Imong makita kung nag-isgot yung panalangin, di nakatilaw kag panalangin. Pero kanang hakog, di ginapalanginas, Ginoo. Kanang garbuso, imbis panalanginan, birahon na ni Lord, paubos. Kanang masukanon, di na magmalipayon. Wala nga, di ko ako kay kalina. Kung sige ka nang natay pagdumot sa isang katao, mga igsoon, di ka. Amen? Paminaw ang pag-ayoan eh.
So ningon siya wala kapuslanan nilang pagsimba kanako ang ilang itudlo mga tinudlo nga hinimo lamang sa tao. So ang atong pagkinabuhi dili opinion sa tao kun dili so unsay gisulti sa Biblia. Ang Biblia maingong anak, mga anak imong amen. Tahura ang imong amahan o inahan aron mo taas ang imong kinabuhi. Di ba? O sa may tinudlo sa tao, ayaw ka og baboy, ayaw ka og ingani, kaon kag mangingani, aron mo taas imong kinabuhi. Das magan, pung patay. Kaya guloy na ayaw lakaw jud. So ang Bible, opinion ni sa Diyos, ang tagiyas ng kaalam kay balo, ang nagsugod o ang magtapos, ang Diyos ningon siya, submit to the elder, submit to your parents. Ito po ay nakakalugod ng Panginoon. Ang reward, mataas yung kinabuhi. Saan pag-usap? Pansit. Mag-birthday, pansit, arong mataas ang kinabuhi. Usapon man na doy. Nga pino kayo. Naunsa man tao mo, oy? Sa Bible, ang pataas o kinabuhi, musunod tas ginikanan. Pag ingos ginikanan, ayaw kuyogan na niya. Kay kanara bagyod siya, mauna, sunod, ni kuyog. Gipusel, naapil kag pusel. Ni taas imong kinabuhi. Kaklaro ana. Kita mga anak pasidanan nato ning, kita mga ginikanan pasidanan nato. Kay naara bagyo mga batan-on na diri gayab-uyab nang dili mga Kristohanon. My goodness, mga high school pa. Kahilasa, oy. Naunsa man tawon. Okay, Leviticus chapter 1. Chapter 10, 1 to 3. Ang nasa gawas na minaw pa ba? Pinakakusog ko ng palakpak para sa mga nasa gawas. Hallelujah! Praise God. Salamat kayo mga igsuon nga giagwantag yung ko ninyo diha. Okay pa mo diha? Okay, so ingon ang Leviticus chapter 10, 1 to 3. Tanawa. Unya, Leviticus chapter 10 verses 1 to 3. Mahitungod ni siya sa mga anak ni Aaron nga puro pare. Dine, paring Katoliko, paring Hudyo ni. Kay, dugay kayong nitungha ng Roman nga Katolik nga mga priest. Dugay pa na sila. Ang atong gisgutan diri kini mga Hudyo sa kapanahunan, sa wala pa mga relihiyon nga mayog nagsanga-sanga ni mga relihiyon sa nagkalain-laing panabot. Sa wala pa nanabot ng mga Hudyo, sila may nakadawat sa mga kasuguan sa Dios. Si Sir Aaron o ang iyang kabanayan, gitawag nga mahimong pare. Okay? So, matinga ka nga, ngano man ang mga pare, kanito pastor, nga nagminyo man, nabaday gisugo nga, oy, pare mo kayo pagminyo, pagpakasala ra. Ay, ang giingon ganin, Lord, og di ka kapugong, nahala pagminyo. Pero mapugngan lang, ihalad imong kinabuhi diha sa Ginoo. Og magminyo po ka, duha namong magpagamit sa Ginoo, mga anak, tulo namong pare. Nga na lang. Oh, Leviticus chapter 10 verses 1 to 3 tanawa. Unya si Nadab ug si Abiho, so pagbasa nila ngalan, nga mga anak ni Aaron nagkuha sa ilang tagsa-tagsa kasudlanag insenso. Kana bitang paaso. Gibutangan nila kinig kalayo og insenso. Unsa ilang gibutang? Og gihalad atubangan sa Ginoo. Apan ang maong kalayo dili balaan kay wala man kini gisugo sa Ginoo. Oh. Kung wala ka gisugo sa Ginoo ana, ningon ba si Lord hala paghubog-hubog dia. Og dili na mo gisugo ni Lord. Hala panglibak dia, pagpandaot dia. Hala pang-lockdown sa imong sikatawo. Hala tanaway mong kagalingong labaw pasuban. Kung dili na mo igisugo ni Lord, ayaw nagbuhata, kay inigsimba ni mos Ginoo, gahalad ka, o dili dawatunon nga pagsimba. Nasabtan o kayo? And then, ingon diya mga igsoon. Sa verse 2, unya, mitungha ang kalayo gikan sa presensya sa Ginoo, o gilamoy, o milamoy kanila, o nangamatay sila sa atubangan sa Diyos. Usually sa Old Testament, dili sila padadon og kalayo kung maghalad sila. Tama? Dili sila padadon og kalayo kung maghalad sila. Mo bitaw nangutana si Isaac, kuyog siyang Abraham, padong sila sa bukid sa Moriah kay maghalad. Ingon siya tay, niyang kahoy. Ano?
Niyang kahoy, gadala dito. Niyang kahoy na aning lighter. Ito yung lighter, no? Naikot sila, asa man tag ihalad. Ingon si Lord, ang Lord mo ay mag-provide. Ang may tabo, mga igsoon, inighalad na nila sa maong hayop, si Lord mo ay magpakanaog o kalayo. Dili sila mo duslit. May bawa nila nga ang ilang halad, gidawat ni Lord, kay doon ay kalayong magtagak gikas langit, ug musilaob ang ilang halad. Abel og si Cain. Naghalad si Cain og mga prutas, bungas ang abot. Si Abel naghalad og hayop, gikan pod sa iyang giatiman. Unya, gidawat ang kakain, pinaagi sa pagpakunsad og kalayo. Gidawat ang kaabel, pinaagi sa pagpakunsad kalayo, ang kakain, wala dawata. Wala pa kunsarid kalayo. O sa problema. Tungod kay dautan og pagkinabuhi si Cain. Sige, kag panawag sa Ginoo, no? Tabang Lord, pero atong pagkinabuhi na unsa. Klaro man yun kayo, Lord, panalangini ko, ayuwa ko, pahinggawas ako, ano nga problema. Pero ang imong pamatasan ng pagkinabuhi, nagpadako sa kalayo sa problema. Klaro man yun kayo na mga igsoon. So when uli na ako sa Negros, pagbalik na ako, Dres Osanjet, nakigsulti ko sa Lord. Ingon ko, Lord, wala na dyan ko nabilin sa akong kinabuhi. Sold out na ko sa imuha. And tanan nga concern sa church, tanan nga concern sa katawhan, tanan nga concern sa mga projects diha, unsa pa nga panginahanglanon diha silang tagsa-tagsa, ako nilang gitugyan nimo Lord. Magpadayon nako sa unsay gisugo nimo diri nako. Sakit kayo na sa usa ka pastor. I-announce pa diri sa church mayon. Okay, mamauli na ta palihog, tabangan na to hatod ding nasdol katong nay mga motor, paggamit mo sa Ginoo. Di manghatod. Next week Pastor, pray nga naman, na disgrasya, nga naman, kay naghatod sa iyang kauban og inom. Sa may ako yampo. Lord, tiwasi. O dili, pod. Napa mo diha? Grabe ito nga itabuan, nakaingon diyog ko. Bisan ng pastor, gahilak ko diyang gawali. Hindi naingon siya, huwag na ilaing mo stand dire. Kasi gusto mong pastor diri. Sige. Kaya basig, kamoy makabag-o ani niya. Gahilak siya. Na-overwhelmed siya sa iyahang. Pero gidasig rapod siya sa Ginoo. Ingana bitaw na itabo. Nakahalad og di balaang pagsimba. And you know what? Sige ra simbas Ginoo, pero imong kasing-kasing layo nas Ginoo. Sala wala nimo buhi ang maitabo sama nga si Jonadab. Si Nadab o si Abiho namatay sa presensya sa Ginoo. Ang imong gugma sa Lord, pagtuos Ginoo, pagsalit Ginoo, mamatay pod. Unang nata sa church, lami na kayo ang feeling sa uban. Kang Isus, walay, imposible. Mo na itong gikanta ron? And then ang uban nakarelate o kaayo sa awit. Thank you Lord, sa among kawalan doon, dili imposible ni mo. Thank you Lord, sa among balatian, sa membro sa among pamilya, di imposible ni mo. Thank you Lord, sa pagpang-applyan akong trabaho, dili imposible ni mo. Pero ikaw, wala na kay gibati. Namantay ras palibot. Nakiktabi pa. Ingon na din na sa tubangan, okay, mga igsoon, sa di pa tayo magsugod og simba, mag-ampo ta. Nag-ampo ba rin nagtabi man? Bisag na distansya ng mga bangko, hala, pangguyuron kay lamia, magtabi, oy. Hindi kumusimba ni Rasul Sunday. Patay si Abiho og si Nadab. Dili authorize ang fire. Pwede nga si Lord, insinso lay dala, o kanang usapan na di ang mga materials. Ako rin bahala sa kalayo. Wala sila suguan ni Lord nga muna himo ha. Mo ilang gihimo. Wala ka suguan si Lord nga mandaot. Mo gihimo. Wala ka suguan ni Lord nga manglibak. Mo gihimo. Ang sugo ni Lord isangyaw, maulaw ko. Pastora, bahala mo da. Nas Mambire. Nas Kuya Danilo. Nas Kuya Roger. Lah, sila ra. Pero chismis, di ra si mo suguon. Bisan ganing nilingkod na dito ni Tapan, mukalit rag-apil, mo ba? Ingano din na siya? Karon nasakpan na guna ko na siya. Di na ako napadayunon sa mo Hala na nga unsa naman taan eh.
So inig-ani nato maghalat tag pagsimba ang ato mga binuhatan sa nanglapay mga adlaw. Dili man mao ang gisugos Ginoo. Do you think dawato ng atong pagsimba ingon nga balaan nga halad? Wala mga igsoon. Dili katanggap-tanggap. Na pa ba? O mga batanon, amen. Paminaw kayo batanon nasa sulod ug nas gawas. Di ba gitudluan man kas Bible pagpaubos? Nganong nakigsinuntukay man? Nganong dagan mga lahig? Kay pastor, ila kong gibuli. O sa may mo response kung gibuli ka? Pagpaubos. Wa man ka nagpaubos. Moingon man dayon kang, pamutlan mo na kog ulo, pangbalian mo na kog buhok. Dakong gubot. Always ra bagyong malinawon, malipayon, og madaogon, puno sa panalangin ng taong mapausanon. Kaya mga papahitason, sige nang kay balag away. Di po na malinawon mga tulog. Dadoni mo nas mga nindot nga dapit. Imbis ma-appreciate, wow, nindutan no? Praise God. Pagabot dito, gilibre pa ni mo sa entrance. Ikaw ba, tanan, libre mo siya. Tanan, di ko siya malipayo na ninahitapos palibot. Lamin na kayo itong chocolate hills pagdungaw niya. Samtang ang mga bagol. Napa mo? Pero kanang tawong kanla, tabangan nakag-away, pero kabalo ka, nag-iaway kanila, kay nasinara ka, kay wala kay gibuhat pong dili maayo. E nimong kalipay nga si Lord malipay nimo. Ang imong paki si Lord, ang imong paki ang pulong sa Dios. Relax ra, confident pa ka. Pag inom kag milk tea, gipost nimo sa Facebook, pagkakita nila nangasina. Hallelujah, tabangi ko gwali dire be. Dili gidawaton ang atong pagsimba mga igsoon ko, dili ni balaan ay babag ba. Munang kini akong ipangbasa dire, mao ni ang atong mga pagkinabuhi, ang ngayon natong usabon. Ingon ang Bible. Kung ang tao magsulti siya, kanang iyang gisulti, mao nay naa sa sulod niya, okay? The abundance of the heart shall the mouth speak. Og nay mo ingon nimong maot. Mauta kag dagway. Ala no? So ang nasiyang kasi ikaw na. Pero ay pag inang ikaw na. Ingon ang Bible. Ayaw pag ingana ay. Pagpaubos lang. Unsa man po kamo patulong po kaduha namong maot. Na palagi mo namina palagi? Hello? Oh. Bantay putane. Ako ning balikon. Kanapong manghulam ka gamit. Mingon si example ni Dong. Mingon si Jimar. Kuya Junel, pahulam ako og motor. De, o sige. Pagpaandar, palangdaan gipang-uwang-uwang na. Pakadaga na. Kaya mga nga ng tao doon na babags pagsimba. Kanang makapalupad sa motor, murag dili iyaha ba? O murag iyaha. Kabalo ba kag nakay motor? Ang pinga nimo dapat sinaw, bahalag tag-ulan. Bahala pag prayer meeting inyong atuan. Di mo na ko ihatod kay akong motor sinaw. Tang-ulan. Pero dili ang motor. Palupad, bahalag, mga tangtang ng mga rayos diya, mga bugto ng mga bugto. Kana mga tawhana din na i-bless ni Lord, magsimba na sila na ay babag. Amen? O kitang mga bana. Musunod na pa tayo ng atong mga mata, oy. Nagsimba na ito na ibabag. Musunod tayo ng mata. Nisuda kayo, oy. Ano nga na mga pastor? Doon ako ipaila-ila ninyo mga igsoon, usa ka bangiitang hari sa Old Testament. Grabe kayo siya ka-humble ug ka-masinugtanon sa Diyos. Ang iyang pangalan mga igsoon, mao si
Uzzias. Uzzias. Saan pagbasa? Uzzias. Uzias. Muna iyang pangalan. Atong adtuon ang 2 Chronicles chapter 1 verse 1 to 15. Ayaw mo kabalaka ha kay mahuman ra lagi taron nig human ani. Okay pa mo diha? 2 Chronicles chapter 26. 26 ba akong gisulti ganina? 26. 2 Chronicles 26 1 to 15. Nanata? Ang basahon si Uzzias, nagpanuigon og 16 sa dihang, gihimo siya nga hari. Youth pa siya, no? 16. Kanang 16 karon, may ngumita ta, kani di pa ni pwedeng ma-presidente kay bata pa ni. Di pa ni pwedeng mamayor, makapitan kay bata pa. Bisan sa balay, di pa masaligan. Pero gipakita sa Bible mga igsoon, nga bidili rason ang edad, matigulang kasama ni Abraham or mabatanon pa kasama ni Uzzias, makagunit kag dagko kayong mga butang makabuhat kag dagko mga butang kung na ang Dios maguban kanimo. Amen. Sag dira ko katulog na, gigutom na basta kay naguban ng Dios na to. Amen. So 16 ang iyang panuigon, nagsugod siya og hari sa katawhan sa Juda. Puli sa iyang amahan nga si Amasiyas. Kisa iyang amahan? Amasiyas. Ingon dia human sa kamatayon sa iyang amahan, nailog niya pagbalik ang ilot o gitukod niya kini pag-usab. So pagsugod dayon niya hari, doon na dayon siya kadaugan. Gisulong niya ang gingharian sa ilot. Verse 3. Naghari siya dito sa Jerusalem sulod sa 52 katuig. Walay puli-puli. Si Duterte 6 years ang iyang termino. Di na pwede. But dire 52 years siya nga naghari. Muna mayo kag unya na kog matiguang nako sa mga lagad sayop. Kay lami kayo nga mayo kag 52 years no maya akong gasimba. Lami kayo na. Ingon dia ang iyang inahan mao si Jecolias nga taga Jerusalem. Verse 4. Gihimo niya ang matarong atubangan sa Ginoo sumala sa tanang nabuhat sa iyang amahan nga si Amasayas. Hinduta no? Gihimo niya ang matarong atubangan sa Ginoo. Na manato dinhi nagpakamatarong sa atubangan sa tawo. The Bible says, you hypocrite. You hypocrite. Ingon si Lord. Kaya nga naman ang atong buhaton dapat atubangan sa mata sa Diyos kanunay. Amen? In verse 5, ningon dia, naninguha siya sa pag-alagad sa Diyos sa panahon nga si Zacarias maoy. Nagmatuto kaniya pagbaton og kadlok sa Diyos samtang nagpadayon siya sa pag-alagad sa Ginoo. Gihimo siya sa Dios nga mauswagon. Listen to this. Bisag hari na siya, iya ra gyud gihapong gipaminaw ang tambag ni Zacarias nga mao ang alagad sa Dios. Wa ko'y labot og matag-iya na niya mog Shell Drink Petron og tag 3 pesos na lang ang gasolina. Hindi na mo maminaw og tambag, di na mo minaw pulong sa Ginoo na. Depende na ninyo. And then ingon diha nga nagpadayon siyang namatuto nga magbaton siya kahadlok sa Dios. Samtang nagpadayon siya sa pag-alagad sa Ginoo, gihimo sa Dios. Gihimo siya sa Dios nga mauswagon. Kisay gahimo nga mauswagon? Kisay naghatag sa imong biste? Kisay naghatag nimong balay, naghatag nimong yuta, naghatag nimong tindahan, naghatag nimong mga hayupan, kisay naghatag nimong trabaho? Kisay naghatag nimong kusog, talent, makakita ka, makadungog ka, kisay naghatag ani? Si Lord mga igsoon. Munang manghambog na katungod sa imong nahuptan, huwatara, Abyas 1:4, may tabunin nimo. Bisan pang mulupad kasama sa agila, mga naukanaw o magsalag sa kabitunan, hulugon ko ikaw, nagingon ng Diyos. Unang humble ta, magpaubos ta, bisan mga pastor, mga magwalali. Mas maayo ko niya, mas maayo ko niya, mas maayo ko niya, hakbong na, inigabot panahon.
Sila dito way Ginoo, kay kami diri ay Ginoo mi, kay mo ni mga ilanan. Hagbong na inigabot sa panahon, nagarbo naman. Nakabaton ra gamay yuta sa kuko, nagarbo na. Hagbong na inigabot sa panahon mga igsoon. Ngano man, ningon ang Bible nga sa pagpadayon niya, nahimo gayud siyang nagmauswagon tungod kay masinugtanon siya sa Dios. Amen. Padayon nato. Verse 6. Gisulong ni Uzias ang mga Pilistihano, nagunob ang mga angkuta sa Gat, Habni ug Asdod, o gitukod niya ang mga syudad sa kayutaan sa Asdod o ubang dapit sa mga Pilistihanon. Gitabangan, verse 7. Tanawan ng verse 7 ha, katong na yung mga Bible, markahe. Verse 7. Gitabangan siya sa Dios, batok sa Pilistihanon, batok sa mga taga-Arabia, o nagpuyo sa mga Gurbaal, o batok sa taga-Miyon. Nidaog siya sa tanang giraaning mga higante rabanig mga kusgan, tungod kay gitabangan siya sa Dios. Do you think makagraduate ka? O wa katabangis Ginoo? Do you think makatrabaho ka kung di katabangan sa Lord? Do you think makabangon kasi imong gigdaan kung wa katabangin ni Lord? Watay ipasigarbo ani. Bisan kaning nagwali diri, kabsan ni ron kusog, hagsa ni ron. Kung wala ni panabang sa Diyos. So gitabangan sa Ginoo mo nang magbadaogon. Kini dayang tawo nga kanunay nangandoy tabang sa Dios daghan ni kadaugan. Napailain. In verse 8 ingon diha, nagbayad og buhis kang Uzias ang mga Amonihanon ug ang iyang kabantog mikaylap hangtod sa Ehipto tungod sa iyang pagkagamhanan. So si Lord mo pailalilan nimo. Dili na ka maningkamot og himog mga butang aron ka mailhan. Sugta lang si Lord. Pangalagan lang ni Lord. Si Lord ay bahalang muhimo nimong bantugan kung kabubuton niya. Even sa Korea, mga igsoon, senador sa Korea, Kristohanon, igipili niyang adto siya ma-assign sa ilang CR nga maghinlo. Pero kabalo ka mga igsoon, grabe po ilang technology dito. Tulod-tulod ra, gunitan ra, pinduto na ni, suyop ta ng abog. So okay ra gato ka CR. Pero sa tinuod lang, dili na basta-basta. Senator ka, senador. O sa mga igsoon, pag nanatas posisyon, gusto na to alagaran ta, di na ta kamaong mga lagad. Napata? Okay? Ingon ang verse 9, labot pa, nagtukod siyag mga tore. Dagan kay siyag nahimo mga igsoon. Bisan ang masingan nga pana, nga wala pa'y naka-inbento siya sa iyang kapanahonan na inbento niya. Ako rin gi-paraphrase, gi-summarize na nako. Sa verse 12, tanawa, ang mga pangulo sa mga kasundaluhan mikabat og 2,600. Dunay 2,600, 2,600 ka general sa kasundaluhan. Og doon na siya sundalo nga 13, sa verse 13 nga niabot og 307,500 nga mga sundalo nga takos mo panalipod sa hari batok sa mga kaaway. Verse 14, gisangkapan ni Uzias ang kasundaluan og taming bangkaw, helmet, sapatos og nga puthaw, pana og mga bato alang sa lambuyog. Verse 15, didto sa Jerusalem ang iyang mga tao nga batid sa pagpamuhat og nag-imbintog mga kahimanan, mga pasupot sa mga udyong, sa mga dagkong mga bato o gipahimutang kini ibabaw sa mga tores, mga iskina, mga masinggan eh. And then ingon diha sa last line sa verse 15 ingon, ang iyang kabantog mikaylap sa mikaylap kay gitabangan man siya sa Dios og nahimo siyang gamanan. Kaduha gibalik no? Hello. Gutom kaulion og gikapoy. Mata sa ta kay hapit ta mahuman. Oh, pastor, gutom sa pulong sa Dios. Amen. Kapoy ang lawas, isog ang espiritu. Paminaw. Kaduha gibalik gikan sa pagbasa nato hangtod nahuman ang verse 15. Nganingon diha, nahimo siyang kusgan, bantugan, ilado kay gitabangan siya sa Dios. Kanang nas imong tapad ina nanginahanglan kag Dios. Tanawa ka. Usba mga igsoon i-revise ing nang tanawa ka. Nanginahanglan lagi ka og Dios.
Ang inahanglan lagi tag Dios mga igsoon. Nganong naangkon man ni tanan ni Oseas tungod kay ang Bible nag-ingon. Si Oseas gisunod gyud niya nagkinabuhi siyang matarong atubangan sa Dios. Wani nagparking-parking bisag asa kay mutagay. Wani nagapil-apil og mga sugal-sugal. Wala ni nagsukol-sukol og ginikanan. Wala ni nagbuot-buot. Wala ni nang ambog nga naangkon ako ni tungod nako, but nagsunod siya sa Dios. So kay balaan ang iyang pagkinabuhi sa Ginoo, gidawat ang iyang mga halad sa Dios, gidawat giimo sa siyang madaogon, bantugan, ang mga tao nagbuhis niya. Ang mga taong kaniadtong kaaway niya karon naghatag sa iyang panalangin. Nadato siya ayo, nakabaton siya 300,000 305,000 plus nga sundalo, presidential security rana. Kaya ingon ang Bible, tig panalipod sa hari. Ang commander nila 2,000 plus. Nahitabo ni tungod kay si Hosea nagsunod sa tanang gibuhat sa Dios. But niabot gyud sa punto nga si Oseas mga igsoon, si Oseas naghalad siya pagsimba nga wala nakapalipay sa Dios. Padayon nato basa akong paspasan for the sake sa atong time ni ana nga atong mga kabataan. Verse 16, apan sa gamhanan na si Oseas nahimo siyang garbuso. Maybe na kay pangayoon ni Lord ihatag niya nimo kay nigabot ana nga time nga maimo na nagarbuso ka. Pwede ngingon ana. May pang makinabuhi na ta nga normal. Kaysa naangko noon nato ang tanan, nalayo, tas Ginoo, nagarbuso na ta, mangyatak na ta sa uban. Sa nagamhanan na siya, nahimo siyang garbuso, busa, gipukan siya, kay wala man siya nagmatinud-anon sa Ginoo. Nadyo yung mga tao nga sa pagsugod, sa pagpangalagad, kinahambulan, grabing makapangalagad sa Ginoo, mga lagad yun. Usa sa mga disciple to sa Mindanao, I said, nahinumdum ka sa imong buluhaton sa una sa church. Siya, ya pastor, gimingaw ka adto. Kanos aman to sugod nga nawala nimo. E kung giingnan ko ni Lord nga kamayon, nagpray ko, kamo, ikaw, imong tibok panimalay, dadon gyud mo balik diri ni Lord. Kaya sa ingani man ni manakas kay naa ditong panginabuhi. Asang panginabuhi? To dito. Unya. Kay wa na may panahos Ginoo. Nabuhi ang lawas, namatay ang espiritu. Mangitag paagi si Lord nga birahon. Kulang pa ang atong income sa atong pagpaningkamot sa balatian. Birahon ni Lord, dire ka, focus sa kanako. Nakaila kanako ha, pero imong kasing-kasing, dili ako'y priority, dili ako'y giuna nimo, diri. Ingon si Lord, kamayon ko ang akong katawhan. Hopefully makauli sabto sila because the Bible says kamayon lagi niya kamayon. Ang hitsura sa atong gitiguman karon dili ni mao mga igsoon. So nihambog siya ayo. Napailaen, ingon siya, misulod siya sa templo aron pagsunog og insinso dito sa halaran bisag di gidili kini sa Ginoo. Mura po si Nadab og si Abayho. Nga dili gisugos Ginoo. Asya ko'y kabuhat. Wala ko na kinahanglan niyong mga pare. Wala ko na kinahanglan niyong mga spiritual leader. Ako na ni. Mauni si King Oseas. Kaya na ako ni, ako rin bala. Sa verse 17, ingon siya, apan gisunod siya ni Azarias, ang pare, kauban sa 80 ka isog nga mga pare sa Ginoo. Na pwede isog, no? Mas isog pa ni pastor. Sa verse 18, gibadlong nila si Hari Oseas o giingnan, Oseas, dili ka angay nga maoy magsunog sa insenso alang sa Ginoo, pare man ka. I mean, king man ka. Dili ikaw mo gitawag sa Ginoo para anak kami. Hawa mo da. Ako ba di ko kabalo ane? Ako rani kay kabalo na ko ane. Pawa mo da. Then buluhaton kini sa mga pare nga mga kaliwat ni Aaron nga gipili aron sa pagsunog sa insenso. Halagawas kay sayop kining imong gibuhat ug dili ka makapaabot nga pasidunggan ka sa Ginoo. Di makahuwat. Siya na lang, nisulod dito, kabut-buot na lang siya, ikaw na lang.
And then gibadlong siya, ang naitabo pag yung mga igsuon, pirti niyang sukuatan awas verse 19. Nitindog si Oseas dool sa halaran. Dito sulod sa templo, og nagbitbit siya sudlanan sa insinso. Nasuko siya sa mga pare. Tanawa ha, maghalad siya, pero naay kasuko. Naghalad siya, nga naay kasuko. Nasuko siya sa mga pare, kalit nga gitaptan og sangla ang iyang agtang. Na, instant nga silot. And then ningon diha si Azarias ang pare o ang tanang mga pare mitanaw kaniya og nakita nila ang sanla diha sa iyang agtang. Og diha gipagawas nila siya og siya mismo midali pagawas kay gisilutan man siya sa Dios. Si Hari Oseas usa ka sanlahon hangtod sa iyang pagkamatay og nagpuyo siya sa laing balay. Wala na siya pasudla sa templo. Si Jotam nga iyang anak mao'y nagdumala sa panimalay sa hari og nagmando sa nasod. Paminawas ako ninyo before ta mamauli na apa ba? Amen. Unsa man unyay maabot nato sa kinabuhi. Ilhag yod nga ang Dios mao'y naghatag sa tanan. John chapter 3 verse 27, walay mahuptan bisan unsa ang tao gawas ko ihatag ni Dios diha kaniya. James chapter 1, verse 17, all things, every good and perfect things is given from the good Father of heaven. Gihatag mga igsoon. Way ato. Si Jonadab, tungod kay gamhanan na siya, ilado na siya, gikahadlukan na siya, bali ng hambuga. Kanang nas imong tapad, tabangay gwalis pastor, inang ikaw mahambog gani ka in the future, tagak jud ka. Sige. Hulog jud ka mga igsoon. And listen to this. Kabalo ka, ang buhat sa pare, hudyong pare, ing ani yang himuon. Kung ang usa ka hari magbadaogon gikan sa gira, maghalad sa Ginoo og insenso unya iyang pasidunggan ang hari. Amen. Ang hari iparid ngadto sa katawhan, magsuna siya, nya mabuhi ang hari nga pinili sa Dios, mabuhay. Ingana sila. Taho. Ningon ang Bible, si King Oseas dili kahulat nga pasidunggan. That is why siya mo'y nag-una-una kuhag insinso ni atos halaran bisag dili ang trabaho. And then gahimo siya halad. And then gibadlong siya, Oseas ayaw nagbuhata kay di na nimo trabaho. Trabaho na namo mga pare mi. Kami may spiritual leaders, kami may mubadlong, kami may gitagaan sa sugo ni Lord, paningnon pumigdi na mo na buhaton. Nasuko, hinoon siya nagbadlong. Brewan ako ng ginanglan ninyo. Halad na siya dito. Human niyag halad, automatic nga diha sa iyang nawong nitong ang grabing lala kayong leprosy. And sad to say, gibira siya gawas sa templo, o gibira po siya gawas sa palasyo, o gibutang lang siya sa dapit nga siya rausa. Unsay gisulti? Nigawas siya sa templo nga sanlahon, sa batanan sanlahon. Wala na tay sanla karon kay nanay tambal, pero pwedeng gikan ka din sa church. Inigula nimo uli sa balay, balo nimo ang garbo. And sad to say ningon ang Bible, hangtod naglain si Oseas, hangtod namatay siya o namatay siyang sanlahon ragapon. Kinsa dire gustong mamatay ang garbohon ragapon ingong amen. Kinsa dinhi gustong mamatay nga masukanon gapon wa ka na bago. Kinsa diri gustong matapos na lang imong kinabuhi, bisyoso ra gyapon ka, sugarol ra gyapon ka. Kinsa diri gustong matapos ang kinabuhi, taas ra gyapon ka garbo. Ingon si Lord, dili ba dahil lamang mumusugot o kamoy lupigan?
Himbungan. Adi good Lord. Munang maglisod si Lord og lift up nato. Ang may tabo pa noon, birahon ta niya sa ubos. Grabe kay ta ka mapahitason. Usa ka butang nga nakatuna na kog ayos kinabuhis pagpamastor within 9 years mo 10 years na. Makita ni Lord nga mo action ka garbo butangan kaniyag tunok. Arong mahimo ra gyapon kang prayerful og mapaubsanon. Tangan jud ka ni Lord og problema. Basta magpasigarbo na ta. And all of them ihalad ang balaan nga pagsimba. Si Nadab og si Abihu gipatay atubangan sa Ginoo. Si King Uzias gamhanan ilado bantugan namatay sa iyang sakit nga sanla tungod sa garbo. Ikaw kanus-a. Ako kanus-a. Panawagan ni Lord sa kada usa nato magpaubos ta. Especially kining gitawag natog spiritual pride. Akala nimo righteous ka. Akala nimo insakto jud ka. Akala nimo ikaw may pastor diya, ikaw may labaw diya. Pariho ra ta oy. Pariho na ganitang gigutom. Kaingon kag isog si pastor kay naa kay problema, ka pastor kasabi imong kaugalingon, mao bitaw. Kung mahimo pa lang di mo tindog sa tubangan kay di badlungon pa ko. Namiya pang kanunay kasabay mo po kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Di ba tama? Pero kay kinahanglan man kay tawag man na ni Lord para nimo. So isog ka magpaubos ka tubangan sa Ginoo. Before bitaw ka mo tangtang sa puling sa uban siguro ang nas imong kaugalingon. Pag mo ingon gani kang pagpaubos niya ikaw po grabe ka mapahitason na. Lahi ra bagyo nang si pastor mo'y muhila nimo. Imong pamilya mo bira nimo sa ubos. Kaysa ang Dios na unyay mo paubos nimo. Ibutang ra ni imong hunahuna. Proverbs 29 verse 1. Ang mga taong gahig ulo bisag kadaghan ng badlonga, maabot ang panahon matumba ni og di na gyud nimo bangon. Ayaw ko tawgas pastor ampo ini. Kay ang Bible na niingon maabot ang panahon mapukan og di ka bangon. Karon pa lang unta, tawga na, maginampuay na ta para ning tawana. Kay moabot na ang time nga ningon si Lord nga di na kabangon, di na magdalag ampo. So hopefully karon nga makabangon pa ta, magpasalamat ta sa Ginoo mga lagad ta sa Dios. Psalms 19 verse 2 or 3. Nagingon diha mga igsoon. Dunay mga taong nag-unay og daot sa ilang kaugalingon tungod sa ilang kaugalingong kabuang. Kung mo resulta na ang Dios maoy basulon. Kining mga nahitabo sa itong kinabuhi karon, manamin tabi, mangutana tabi, gaunsa man ta sa una. Unya mo complain ta, Lord, nganong giingani man kun nimo? Si Lord pod mo complain, nganong gaing ato man kakani ato? Mungana pod si Lord. Amen? May gani kay di na mo atos tindahan mo tan-aw probinsyano magtagay. Na sa church, mag-drive na, maghakot na sa manimba. Amen, Kuya Gaspar! Manong gi-apel mo ko mo gwali da, pastor, si Jesus may wali? Wa pa na siya kasugilan, Diyos kinatibuk, akin sana siya sa una. Pero grabe na, og kadaugan mga igsoon. Kada dyan na gabi eh. No? Manihapon o probinsyano, sudanan o dama or dama ba? Magdama ba tingali? Manay sudano niya, inom pod o gin pomelo. Lam ato ni bay. Drink moderately. Hinaot mga igsuon natin na katunan. Ikaw nga nagyawyaw sa tubangan, katuni. Ikaw nga naglingkod og namina magdungan tagpaubos diha sa tubangan sa Ginoo. Di ta mo daog sa kinabuhi. Makaplagan unya ninimo, paminaw pag-ayo, makaplagan unya ninimo. Ngana anak kay nindot ka balay, daghan na ka kwarta, daghan na ka sakyanan, nindot yung pamilya, pero di ka malipayon. Ingon ang Bible, namatay si Uzias nga sanlahon. Pwedeng hangtod sa tong kamatayon, wa gyud ta katilaw kalipay.
Munang karon palang daan, bahalag walay linong agron ni kabot. Magkalipay ta mga igsoon. Bahala og natay mga pagsulay problema, magkalipay ta. Pastor, akong anak imposible na. Pastor, ang pamilya imposible na. Pastor, kani akong bisyo imposible na ni. Pastor, kani ako imposible na ni tanan, imposible na. Sa Dios walay imposible mga igsoon. Amen ba? Let's close our eyes. Father, thank you, Lord, sa mga pulong among nadungog karong adlaw. Salamat kaayo. Nga sa makanunayon, makahalad kami og mga matarong nga pagsimba, Ginoo. Balaan nga pagsimba. Wala na'y apil sa imong ihap og husay ang among sala kagahapon og sa tanang panahong ng labay. Bisan ang among sala kaganinang buntag, wala na'y apil. Salamat, Lord, kay imo naming gipasaylo. Matapos ang among kinabuhing malay payon ng alagad nimo, bisag unsang kaimtanga, kasimbag pasalamatan ka. Salamat, O Diyos, sa imong pagpahigmata kanamo sama kang King Oseas, nga kung sa among kinabuhi, Ginoo, magpagarbo kami. Pwedeng matapos, di na mo ma-enjoy. Sige rin magsimba, pero dili na mo ma-enjoy ang kalipay. Tungod kay ang nasa among kasing-kasing mauman ang leprosy, ang garbo, ang pagdumot, ang kasuko. Nahangtod kami mamatay, kung di na mo i-give up nimo, kung di mo pasaylo. Magkinabuhi, gihapon kami, O Diyos, nga mapakyason sa imong atubangan. Kanimo, O Diyos, walay imposible. Sa imong mga kamot, ang kinabuhi namo among itugyan, Amahan. Kaning naay mga balatian, liguna ni silag ayong ilang pagtuo. Imbis mag-uol sila sa ilang kahimtang, ilang hinumduman, nga daghang nga sugbas impierno kay wala ilang ngalan sa langit. Kami, daog-daogon mi sa kalisdanan, kabugat, mga balatian. Pero ngayon, gihapon kaming maglipay, magpasalamat at magsimba kanimo kay ang among pangalan na sulat sa imong gingharian. Ibisan pa ni Ana, Lord, diha kanimo walay imposible. Sa mga financial nga panginahanglanon sa tagsa ka mga pamilya, salamat sa bisan unsang paagi. Mag-aabot ang imong panabang sa mga si Oseas imong gitabangan. Kani nga ministry dili ni imo, dili ni amo, O Lord. Dili kami naghago niini. Ikaw ang imong grasya may nang lihok ani. Walay pasidunggan diri, walay ilod. Kundi ang imo lamang ang ngalan, Ginoo. Padayon nang nako nga pagangyo nga ang labor sa imong makanak di masayang. Salamat, Lord, nga walay usa ka namo Ginoong makinabuhi nga magpaulipon gihapon sa kaaway. Bat ang tanan o Ginoo makinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Salamat, Lord. Salamat kaayo nga ikaw ang Diyos magkinaunsa man ing among kinabuhi sa gihapon among ilhon, simbahon o pasidunggan. Salamat nga among kasing-kasing ang may mga kabugat, mga kasakit. Biha kanimo dahil kapahulayan, Ginoo. Salamat sa matag adlaw, magbiyahe kami magmotor. Salamat, Lord. Salamat kaayo sa magmotor, sa mga mag-commute, magbiyahe sa kadagatan, biyahe sa kahanginan. Kami o ang among mga minahal, imong nga panalipdan, Ginoo, giluwas gikan sa mga kadisgrasyahan. Hallelujah. Salamat nga dili nimo pasagdan ang kada usa.
Bisan pa og unsa kadako ang krisis,